Laing minor de edad pasakaan og sumbong sa kapulisan tungod sa pagdala og armas sulod sa usa ka eskwelahan. Nadismiss nga pulis nga drug pusher na karon gipasanginlan nga migamit sa ngaan sa PIB aron mangwarta gikan sa mga kriminal. Marijuana plantation sa barangay Buot-Taop sa Dakbayan sa Sugbo gipasusi sa kapulisan. Mga barangay officials nag-operate sa mga illegal nga quarry sa Bukirang Barangay. Duha ang angol sa pagkahulog sa usa ka truck sa Pangpang sa Barangay Obo, lungsod sa Dalagit. Drug den sa Tangke, Talisay, gisong sa kapulisan. Target sa search warrant, nakasibat. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kanitibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Martes petsa 19 sa buwan sa Agosto tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sa ming madungog sama ka sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, nagtagbo ang mga kadagkuan sa LTFRB ug LTO gikan sa kauluhan aron dunggon ang yango-ngo sa mga operators kaganiha. Padayong mityabaw ang mga operators, Glenn, sa taas kayong multa nga gipahamtang sa Transportation Agency pinaagi sa Joint Administrative Order. Naminaw si Jinky Bargio ato sa maong dialogo. Buot nga mitambong sa gipatawag nga transport dialogue ang kadagkuan sa LTFRB ug LTO gikan sa kauluhan. Ilang gidungog ang padayong pagtyabaw sa mga operators kabahin sa taas nga multa sa Joint Administrative Order kun JAW. Matud sa chairman sa Citrasco nga si Benjamin Yu, wa sila makauyon sa pagpahamtang og multa sa mga operators kabahin sa outside line nga sagad buhaton sa mga drivers. Because definitely we will be taking action against this specific. I want to make it clear that we are also against colorum. But there are provisions manggod sa ilahang order that kanang makaalanganin po sa mga operators. Apan ang chairman sa LTFRB Central Office miingon nga hugot na ang ilang baruganan ini. So they really have to discipline and tell their drivers that they should not commit any out-of-line violation once the October 17 deadline had already passed, and we will start apprehending out-of-line violations. Ang transport group nanganti nga mohimo og legal nga aksyon kung kini di hatagan og pagtagad. Well, one is going to court. That's an option. Another option is going directly to the secretary. And hopefully the secretary will listen to our concerns. It is very welcome, as I've said, they can join the other petitioners in the Supreme Court. No, right now, if I'm not mistaken, there are already about 4 pending petitions in the Supreme Court. Kaganiha wa pay klarong resolusyon nga nakabuot atol sa maong panagsabot apan giatagan sa DOTC hangtod Oktubre 17 ang mga operators sa pagtuon sa ilang mga rota kung kini ilabang ilisan o di. Misaad ang LTFRB Central Office nga hatagan pa nila og igong pagtuon ang ubang probisyon sa JAW. Jinky Bargio, News 5. Miabot na sa regional nga buhatan sa Land Transportation Office ang 10,000 ka mga bag-ong plate numbers alang sa mga motorsiklo nga narehistro karong tuiga. Ang bagong plaka may security features, di sama kaniadto nga green ang color ini, karon itom na og reflectorized na. Duna sab kini barcode, wa gamiti og pintal, hot stamp kini og dagko sab ang letra og numero. Gilauman nga sunod buwan mosunod og abot ang 26,000 ka mga plaka alang sa mga sakyanan. And then October, hopefully if we meet our deadlines, October we can reimpose yung no plate, no travel policy. Ang plaka mong god is that distributed according to dealers pa sila. So, pinakamadali yung gamay lang requirement. Managlahing kalihukan ang ipahigayon sa Alliance of Concerned Teachers Party List alang sa pagpanawagan sa salary increase sa mga public school teachers ug non-teaching personnel.
himuon ang mga panagtigom sa pipila ka mga public school sa dakbayan sa Sugbo sugod karong adlaw hangtod ugma. Usa ka walk for teacher salary increase himuon gikan sa Fuente Osmeña Rotonda hangtod sa Abellana National School karong Biyernes. Ang party list adunay balaodnon nga mag-increase sa sweldo sa mga magtutudlo. Lakip sa House Bill 245 ang pag-increase sa minimum salary sa mga public school teachers gikan sa kapin 18,000 ngadto sa 25,000 pesos matag buwan. Apil usab sa maong balaodnon ang pag-increase sa minimum salary sa mga non-teaching personnel gikan sa 9,000 pesos ngadto sa 15,000 pesos matag buwan. Ang sahod ng mga guro sa gastusin sa pang-araw-araw lahat na nagtaasan, pangunahing presyo ng mga bilihin, bigas, pati bawang, pamasahe, at syempre yung matrikula o tuition fee ng kanilang mga anak. Illegal nga electrical connection mo ang nag-unang hinungdan sa mga nahitabong sunog sa dakbayan sa Sugbo. Matud ni Cebu City Fire Marshal Rogelio Bongabong, kini mo ang hinungdan sa nahitabong sunog sa Barangay Tejero ug San Roque. Very rampant na gud siya. So dili man pud naton na siya kuan gud nga saon naton na siya pag-solve. Maybe ang ato walay ka-advise as safety measures, kuhan ka ng kung ilang manggali ng buhaton, di sila kalikay nga ginangnan yun sila o ka ng source of electricity, i-safety ho na lang nila pag layout kana ganing naa sila hunahuna ba nga what if mag-overloading to dili maapil ang ilahang balay kasunod. Kanhi pulis gidakop human masaring nalambigit sa ginadiling drogas. Nasuta sab nga gigamit nini ang buhatan sa Provincial Intelligence Branch aron pangwartahan ang mga kriminal sa ilang dapit. Andrea Patanya, Suginlimi. Tulo ka dagkong pakete, 5 ka medium packs ug siyam ka gagmayng pakete sa gituuhang shabu nga mobalor og kapin 300,000 pesos, lakip na ang 9,000 pesos nga gidudahang halin sa drogas ang nakumpiska gikan sa usa ka kanhi pulis kaganihang buntag. Ang suspect mao si Antonio Aguisanda alias Peklat o Scarface, kinsa na dismiss sa pagkapulis ni atong tuig 2008 sa ranggong nga PO3. Police officials ang mga igsuon niini ug ang usa retired na. Gidakop si Aguisanda pinasikad sa usa ka search warrant nga giserve sa panimay sa iyang kapuyo dinhi sa sitio Sampaguita Purok 3 Barangay Lamak sa lungsod sa Konsolasyon. Gawa sa mga drogas, nakuhaan sab kini og kalibre 45 nga pistola ug mga bala nga matud pa service firearm niini nga wa pa niya mauli. Isiyo na nako sa service pa ko nya na wa pa nako no turnover kay ongoing po gud akong nagsipa mong atong sa kaso itong sa ombudsman niya. Akong kuan plano nga unya na ko i-turnover sige po mang kaso lang eh. Accordingly sa service firearm, that is why we'll be coordinating after this one, we'll be coordinating with the higher headquarters. Question is, he is already dismissed from the service. Why he is still holding a firearm which is a government issued firearm? Gitudlong usa sa mga most wanted sa Provincial Intelligence Branch sa kasong robbery ang dinakpan nga giingong bag-uhay rang misud sa illegal nga negosyo. Wa mo komento si Aguisanda kung tigpayuhot ba siya og shabu, apan miangkon kini nga usa siya ka occasional drug user human ma-recover sab kining drug paraphernalia. In fact, sa robbery, he was listed in our office as number 1 sa amuang target personality nga involved in robberies, along with kato ni Danny Lopez and katong Osa Blanco. Blanco was killed during the operation. Danny Lopez was arrested. He was also firearms and legal drugs also confiscated. So kani man itong last nga itong subject nga engaged in robbery. So gi-subject na to siya. Pero we are applying a search warrant for illegal drugs kay nakuan man nato nga mas kusog ang iyang drugas. Actually among natanaw is hitting laylo siya sa robbery. Yeah, he's into illegal drugs na. Gireklamo sab ang dinakpan sa pagpanakop og mga kriminal sa lungsod sa Compostela, diin gamito niini angan sa PIB apan pangwartahan diri ay ang mga dinakpan. Mao nga gitun-an sab karon sa PIB ang pagpasaka og kasong usurpation of authority batok niini gawa sa mga kasong robbery ug possession of illegal drugs nga ilang isangat batok sa dinakpan. The Compostela Police Station has been complaining to us nga naay mga grupo sa nagpaila nga pulis nya identifying themselves as PIB nga manakop didto nya eventually daugon rasad
So mao ni ato sing priority nato is this is the people nga nagdao bad image sa atong kapulisan. Kana mo dili gina tinuod. Isyo na nila sa kuha. Isyo na nila sa ako. Andrea Patenia, News 5. Natultulan sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay ang giingong drug den sa Barangay Tangke. Nasurpresa pa ang mga opisyales sa maong barangay nga duna di ay drug den sa gironda nga compound. Eksklusibong nakauban sa operasyon si Jinky Bargio. Wa damhas sa mga barangay opisyales sa Barangay Tangke, Dakbayan sa Talisay nga drug den ay kining usa ka panimay sud sa Hermosissima compound nga naa sa sitio Tunga diin subject sa search warrant ang usa ka Eugene Hermosissima. Dili man sabi makadadalig pinpoint nga mao gyud sila kay di man makita bisag kanina karon pa makita ni karon pa trabaho nga naa din nga rin kay ginirawan mo sa gawas indot ng bahay. Kining maong lawak mo isuyupanan sa mga customers ni Hermosissima inighuman og palit kaniya. Dihang giimplementar ang search warrant nga gi-issue ni Judge Soliver Peras, nakasibat na ang subject. Among gipanid-an dire ang subject din. Maol sa timing sa nga paglakaw sa niya. Sa pag-search sa lugar, natultulan kini mga gagmayng pakete sa gituuhang shabu sud sa cabinet og kining 900 pesos nga kwarta. Nakakuha sab sila og digital nga timbangan, notebook nga listahan sa halin sa drogas ug uban pang mga drug paraphernalia. We have received this report nga dugay na ni siya. Dugay na siya nga report. Dihan namin na-alarma kay naamang ko yung mga minors na nga mabaligya din napita ba. Kining upat ka mga lalaki gihold una sa kapulisan aron imbestigahon. Matud sa usa kanila, wa sila'y daotang gibuhat samtang anaa sa lugar ni Hermosissima. Then, so pag-abot ana nila sa mga pulis, wala pa din kasud mo pa paglaog mo sa motor ganiman. Pag may kasud diri sa balay. Pasalig sa Talisay City Police, dagan pang operasyon ang gitakda nilang ipahigayon. Jinky Bargio, News 5. Gipapangita karon sa kapulisan ang mga marijuana plantation nga nagkatag sa Barangay Buo Taop sa Dakbayan sa Sugbo. Kini gitug-an sa kapitan sa maong barangay atol sa Police Coordinating Advisory Council meeting nga gipahigayon sa ilang barangay. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Gipasusi karon ni Vice Mayor Edgar Labella ang gikatahong plantation sa marijuana sa Barangay Buo Taop, Dakbayan sa Sugbo. Gibutyag sa kapitan sa maong barangay atol sa meeting sa Police Coordinating Council didto sa Barangay Buo Taop. Ni sa barangay Buot nga duna di ay dinhi mga cases of marijuana planting. So cut observe let remind them na it is against the law. Nya dili lang kay atong igton, but we really have to bring them to the bar of justice. Matod sa Barangay Kapitan Daya Calino, adunay mananom og marijuana sa ilang barangay. Ilang gihimo ang usa ka information drive batok sa kadaot nga mahimo sa makadaot nga drogas. Gipatawag na ang atong gituhuan nga mao nagtanom kay kun asa na siya nga lugar naa ang tanom kung kinsay among gitan-aw kung kinsay nag occupy ana nga lugar so siya nagtanom. Gimanduan usab ni Vice Mayor Edgar Labella si Cebu City Police Office Director Nuli Romana sa pag-imbestigar sa pagsulod sa Sugbo sa fly high drugs. Ang fly high drugs adunay sagol nga shabu ug sexual enhancement drugs. Both masayran sa Vice Mayor kun do na bay manufacturer sa mong klase sa drogas dinhi sa Sugbo. We look into tan-awon yun kung kay this can be manufactured anywhere else. No, mixture man. Atong tan-awon kung tingalig wala bay naghimo ani dinhi within the territorial jurisdiction of Cebu City because this can be manufactured anywhere. This is not imported, this is locally manufactured. So atong gihangyo ang PDEA ug ang pulis at to make a surveillance to make a kuan nga this is not being manufactured. This is relatively more expensive than shabu. Si Romana gitahasan usab sa pag-submit sa chairman sa PICAC siyang plan of action alang sa pagsumpo sa mga sunod-sunod nga pagpanulis nga nahitabo sa Dakbayan sa Sugbo. Leslie Caminade Vistil, News 5. Nanawagan ang Human Life International sa kapulisan ug PDEA nga hingusgan ang pakigbatok sa fly high drugs dinhi sa nasod. Matod sa Executive Director sa maong pundok nga si Dr. Rene Buliser nga makapataas sa kaso sa AIDS ug ubang mga makatakod nga sakit ang maong klase sa drugs tungod sa sagol nga sexual enhancement drugs niini.
when they do indulge into sex, multiple sexual partners, kanang gitaw na itong orgy, they're not satisfied with just drinking or having 3 or 4 partners. They usually use, most of the time, they use shabu nga gikumbine na ron og sildenafil. Ugmang adlaw, mabakante na ang posisyon sa Deputy Ombudsman for the Visayas. Giwat na lang karon ang pag-appoint sa presidente sa nasod sa mulingkod sa mong posisyon gikan sa 5 ka mga pangalan nga gisubmit sa Judicial Bar Council. King Perez, Suginlimi. Nagsugod na og panghipo sa mga butang si Attorney Palahio Apostol. Ugmang adlaw na lang siya kutob isip Deputy Ombudsman for Visayas human sa 7 ka tuig sa paglingkod sa maong katungdanan. No other public official in the Visayas is higher than the Deputy Ombudsman for the Visayas. Sa pagkakaroon gipaabot pa ang appointment sa presidente nga mupuli kaniya. 5 ka mga pangan sa nominees ang gihatag sa Judicial and Bar Council ngadto kang Presidente Aquino. Adunay 90 ka adlaw ang presidente sa pagpili og bag-ong Deputy Ombudsman. Ang Deputy Ombudsman for Mindanao Attorney Rodolfo Elman mao'y acting Deputy Ombudsman for Visayas, samtang wa pay gi-appoint ang presidente. Mipasalig si Apostol nga di maapektuhan ang trabaho sa Ombudsman Visayas atul sa transition period. Actually, I think it's not very hard for my predecessors because I put things in place already. So he or she will just continue the operation of this office. Gipasigarbo ni Apostol nga siya lang ang Deputy Ombudsman sa Kabisayan nga nakahuman og 7 ka tuig nga term of office. Lakip sa accomplishment nga iyang gipahibaw mao ang pagtukod og buhatan sa Ombudsman dito sa Tacloban ug sa reorganization sa Ombudsman Visayas. Kini nagpasabot nga ilang gilihok ang mga kasong gisangat sa Ombudsman Visayas nga gifile lang sa miaging tuig hangtod karon. Kun si Apostol ang pagraduhon sa iyang kagalingon nga performance gikan sa 1 ngadto sa 10, mao kini ang iyang tubag. I'm not a perfect person, siguro baka 8, pwede na. Bukas gyapon si Apostol sa posibilidad nga motrabaho sa gobyerno human sa paghuman siyang term of office isip Deputy Ombudsman sanglit 63 pa ang edad niini. Ang age of retirement anaa sa 65 anyos. Apan sa pagkakaron gusto na niining mopahuay sud sa usa ka tuig. And I have also a farm in Antique, so I could be a farmer. Panawagan sa outgoing Deputy Ombudsman nga unta suportahan ang mapiling ipuli kaniya sa pagigbatok sa korupsyon sa mga sakop ug opisyales sa gobyerno. Being a Deputy Ombudsman for the Visayas, you are not only responsible of problems in Cebu, but also the entire Visayas from Samar, Leyte, Cebu, Bohol, Negros Oriental, Negros Occidental. King Perez, News 5. Nagpahigayon og dialogo karong hapon ang DENR7 ug DPWH7 uban ang civil society groups alang sa pagsulbad sa suliran sa nahabiling 3 ka giilang gabok nga punuan nga century-old acacia sa Dakbayan sa Naga. Gipahibaw sa DENR7 ang mga environment advocates nga nagpabilin ang ilang baruganan nga putlon ang maong mga punuan. Apan nasabutan sa maong dialog nga mukuha usab og laing assessor aron maoy mususi kung angay bang putlon ang mga nahabilin nga mga punuan. Giangkon sa Kapitolyo ang galastuhan unya sa mususi sa mga punuan samtang muhatag og ngalan sa qualified nga assessor ang civil society groups. Nagkalain-laing sugyot sab ang mitumaw sa maong tigom paglikay nga maputol ang uban pang mga punuan sa highway sa habagatang Sugbo. There are many solutions. Perhaps this is no longer a solution. You're cutting through a city. It's a highway. There are residents there. It's dangerous. The proper design for a highway with fast-moving cars, you should have buffer zones, green zones. You don't allow anyone to walk on a highway because it's dangerous. Gitutukan karon sa Human Life International ang giyong magpabulhot sa reproductive health law. Gipahibaw sab sa grupo nga nagkataas na gyud ang problema sa AIDS sa nasod. Ryan Sarote, Suginlimi. Miabot na obdulan 20,000 ka mga Pilipino ang dunay AIDS, diin sagad ini nakuha pinagi sa sexual transmission. 10 tasod kaso ini ang mga heterosexual ug nagsunod ang homosexuals. Ikaduha sa 10 tasod transmission rate sa AIDS
ang blood products, sunod ang mga injecting drug users, diin sagad ini gikan sa Sugbo, needle prick injuries, mother-to-child transmission o ubang undisclosed causes. Kasagaran sa dunay AIDS, mga lalaki. Gani, base sa datos sa Human Life International, sa dulan 20,000 ka kaso, dulan 14,000 ini ang mga lalaki, din dulan 2,000 kanila mga overseas Filipino workers nga kasagaran mga seaman. Taas usab ang kaso sa mga AIDS sa mga domestic helpers, office staffs, paramedics o mga entertainers nga mga OFWs. Ang gobyerno nakigbatok sa AIDS pinaagi sa pag-encourage sa paggamit sa kondom. Apan supak ni ini ang simbahan kay mas epektibo gyud ang praktikal nga paagi pinaagi sa pagsunod sa moralidad sama sa paglikay sa multiple partners. Mutanaw sa data sa atong gobyerno sa DOH, samtang nag-anam og saka ang kaso sa HIV/AIDS, nag-anam ka kanaog ang edad 20 years ago, ari naman ka makakita og mga pasyente 36 na sila, 14 na sila. But here comes makakita na kag mga pasyente nga full blown as early as 21. Kung magpadayon ang mentalidad sa kadaghanan nga okay ra ang multiple partners o premarital sex, hayan nga musunod ang Pilipinas sa Thailand nga karitlang misaka ang kaso sa AIDS human ilang gipatuman ang 11 reproductive health law dinhi sa Asia. Mao nga gitutukan karon sa Human Life International ang laing balaod nun nga giingong maoy mo reinforce sa nag-ung-ung nga reproductive health law sa nasod nga dunay gahin nga 8 billion pesos ug ang katunga ini alang sa pagpanghatag condoms sama sa nitabo sa Thailand. Makikita mo awat sa uban like western countries, no? Yung lahat na ba ta mo awat og western countries pakapinan pa nato mas perfect pa jud nato. So practically we have adapted the culture sa Amerika na you started using and then after all you're contaminated, no? So it is sad, no? They are not telling the truth, but they destroy people's lives by half truth. Ryan Sorote, News 5. City Hall nakig-negotiate sa mga nagpuyo sa yuta sa syudad sa barangay sa Pangdako. Personal nga gihangyo sa Vice Mayor nga mupahawa ang namuyo sa maong lugar. Tuyo sa City Hall nga tukuron sa maong luna ang bagong eskwelahan sa barangay. Ang sa Pangdako Elementary School giabandonar tungod sa kadelikado nini panahon sa ting-uwan. Tupad sa sapa ang eskwelahan og delikado sa baha ug pagdahili sa yuta. Laing eskwelahan nga wala na gipagamit maong Busay Elementary School kini delikado sa landslide. Karon si Banha akong may bawan or kung saan yung stand sa katiyak. If not then, as I said, there is a process under the law. I will not preempt, but there is a process under the law. It is for public use. No? But we have to persuade them na this is not only for us but for the generations to come. Mga opisyal sa barangay ang gitudlo nga mo'y nagpaluyo sa illegal nga pagkwari sa sapa sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Gumikan sa paghakot sa yuta, delikado nga maapektuhan ang taytayan nga bago lang gitukod. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Gisusi ni Vice Mayor Edgar Labella ang illegal nga pagpanguha og baso graba sa Mananga River sa Barangay Bunbon. Matod sa Vice Mayor, posible nga maapektuhan ang bagong natukod usab nga taytayan sa maong lugar. We will send a communication to the barangay captain. Okay, he is in the forefront of this. Nga unta proteksyonan ang area nga dili ipadayon. Otherwise, magpadala gitag law enforcement of agencies. But we will first ask the barangay captain to put a stop to this alleged illegal extraction of sand and gravel. Gingong kaniadto katunga pa niini mga dagkong bato ang inyo makita apan tungod sa illegal quarrying sa dapit, tibuok kulagway na niini mga dagkong bato ang inyo makita. Apan matod pa sa mga residente, way nahitibong illegal quarrying sa dapit. Mato ni Romeo Uyaw, way nahitibong illegal quarrying silang dapit. Apan giangko niya nga ginagmay lang ang iyang gihakot nga baso graba gikan sa sapa. Kung nga nagkwari nga illegal nga kanang mga kuan wa makamira. Ginagmay ra ng amo apang nabuhi para lami mo kaon makapkao sa mong pamilya. Maora na mo Kay wa ba mi lain trabaho gyud, wa mi lain doon nga trabaho amo, wa mi magagado. Maora ni among naabot nga trabaho. Si Marinisa Mabano, konsyal sa Barangay Bunbon, mibutyag nga usa sa mga illegal nga nagquarry mao mismo ang ilang kapitan nga si Eduardo Cabriana. Ang mga dagkong truck sa kapitan ang gigamit sa pagpanghakot niini. Mao na iyang negosyo yun. Negosyo siya halublak. Ya, basa di ko. Until now nga nakapitan siya. Sige. Kita mo dapat sa biyasong ron.
Iya haragin truck dito. Salos kuhag bas nga wa lagi panas na nabilin. Ipasusi ni Vice Mayor Edgar Labella kung unsa kadako ang gihimong quarrying sa maong lugar. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Karong Sabado na ipahigayon ang People's Congress alang sa pagpanday sa balaod nga magwagtang sa tarang matang sa pork barrel. Ang balaod himuon pinaagi sa usa ka People's Initiative. King Perez, Suginlimi. Bisan pa nga napahunong na ang paggamit sa Priority Development Assistance Fund sa mga mambabalaod ug ang Disbursement Acceleration Program sa pangusa nasud, dili kini makapugong sa mga sakop sa National Coalition Against Pork Barrel sa paghimo og balaod pinaagi sa People's Initiative batok sa tanang matang sa pork barrel. Buot nila nga maaprubahan ng balaod pinaagi sa pirma sa di mo menos 10% sa kinatibuk-ang registered voters sa nasud ug di mo menos 3% sa mga registered voters sa matag congressional district. Matud pa ni Mark Canton, usa sa mga anti-pork barrel advocates sa Sugbo, nga mas dakong porsyento pa ang ilang gitinguhang makabot. Target sa National Coalition nga makabot ang 15 ngadto sa 20% sa tanang mga registered voters sa nasod ug 10% alang sa matag distrito nga mosuporta sa pagwagtang sa tanang matang sa pork barrel. Grabe ni ang trabaho ani. I mean, a lot of us are mostly volunteers but we are working hundreds of hours per week just to get this done. Plano sa koalisyon nga mahuman ang pagpirma sa mga musuporta sa pagpawagtang sa tanang matang sa pork barrel sa di pa motapos ang tuig. Mga regional, provincial ug district committees tukuron sa koalisyon nga mao'y mopahigayon sa pagpapirma sa ilang mga lugar. So kung ma-achieve din nato, then it goes to the next step. COMELEC will review the signatures. Kun mulampos ang pagpapirma, adunay 90 ka adlaw pagpahigayon sa usa ka referendum. Gitinguha nga himuon ang referendum sa tunga-tunga nga bahin sunod tuig. Buot nila nga likayan nga mabalda ang pagpangandam sa umaabot nga 2016 presidential elections. And the reason for that is we want to focus on the referendum prior to the start of the election campaign. Muna nga ang atong plano is mahuman na tani ka December of this year for our signature collection, and even if it stretches to January, we have that leeway para makasugod na sila sa katong referendum. Hinuunwa mabalaka ang mga anti-pork barrel advocates sa gihimong pamahayag ni COMELEC Provincial Election Supervisor Attorney Lionel Castellano nga posibleng way referendum nga mapahigayon kung kuwang ang pondo sa maong ahensya. You cannot expect them to say, go for the PI. They would never say that. Of course, they will give you anything that would hinder you from asking more because they cannot answer that question. Do not expect them to stand for the people's movement. Inuunahan lagi ng COMELEC ang taong bayan. Karong Sabado, ilusad ang People's Initiative dinhi sa Sugbo. Pandayon sa mga sakop sa National Coalition ang balaod nga magwagtang sa tanang matang sa pork barrel pinaagi sa usa ka People's Congress. King Perez, News 5. Agig pagpangandam sa posibleng pag-atake sa mga langgam nga posibleng maghatag og risgo sa mga piloto, ang Mactan Cebu International Airport Authority mipahigayon og usa ka seminar sa operations group sa maong tugpahanan. Nasuta nga tungod sa bird sanctuary nga anaa sa isla sa Olango, nakita karon sa General Manager sa MCIAA ang posibilidad nga basin og may tabo sab ang bird strike sama sa ubang nasod. Ang presensya sa mga langgam posibleng maghatod ug kakuyaw sa mga eroplano nga mobiya ug mutugpa sa MCIAA. Posibleng musud sa propeller sa eroplano ang mga langgam nga mao'y hinungdan sa disgrasya. Gidili sa MCIAA ang pagbutang og mga tanom palibot sa tugpahanan ug pagpananom og punuan sa kahoy. Threat is always there, and bird strikes do occur here, but to a lesser degree. Sometimes I get reports that the pilots will inform us there are bird strikes. Laing menor di edad pasakaan og sumbong sa kapulisan bisan og gidili kini sa balaod. Andrea Patenya, Suginlimi.
Gidetain karon sud sa Cebu City Police Station 2 ang usa ka 14 anyos nga batan-ong lalaki human nasakpang nagdaog armas sud sa Southwestern University ni atong Biyernes sa gabi. Giangkon sa batan-on nga itago nato sa pangan nga Mark ang aligasyon ug miingon nga self-defense niini ang armas human pareglahi og tulo ka tawo ni atong miaging Domingo. Gitabang nga lagi tulo ka dagkong laki. Kay Umbot, gipaligrahan nagurugan nila. Ako doon lagi balik-balikan sa kuwan sa Dr. Binting Dapit. Umilak nakit eh. Tapos pagkuhan, ato gabi una sa dami sa ikalingawan sa kuwan sa Twister mo, itong nato ko. Narikisahan mo sa kuwan, security guard. Niyon sa tayo plano ni mo, bawsan ni mo? Dili, igor ko panggulat good. Si Mark kani tinunan sa maong tunghaan ug gi-enroll pagka grade 5 atol sa pagbukas sa klase apan wa na patiwasa sa iyang amahan kay magsigig cutting classes. Matud sa iyang amahan, problemado gyud nga bata si Mark kay magsigig layas-layas ug nada sa impluwensya sa barkada. Giingong naapektuhan kini sa dihang gibiyaan sa iyang inahan. Murabag bation sa kami nga bahay kay siya na kay iyang mga ison. Naglain naman to mga dagko kay nanay pamilya. Nya plus ang ilang inahan biya sa bahay kay maula yun na. Unya, di man po pwede 24 hours bantayan ako na kay mangita sa dagon sa ipakaon ng mga atong gibuhi. Gawa sa illegal nga pagkupot og armas, gipasakaan sa bugkasong carnapping si Mark, human nangawat og motor sud gihapon sa maong universidad ni atong Agosto 8, butang nga giangkon gihapon sa Batan-on. Yan nam sa daw kay i-carnap nga motor. Ha? Hilig sa motor ko, dako ra tatog driver. Ubos sa Juvenile Justice and Welfare Act, di makiha ang menor de edad nga 15 anyos hangtod 17 anyos, gawas lang kung matino nga aduna na kiniigo nga kabuot atol sa pagbuhat og krimen. Apan matod sa WCPD sa Police Station 2, bisan og 14 anyos pa si Mark, gikiha gyapon kini nila ni adtong Agosto 13. Gani gipaabot pa nila ang Certificate of Discernment sa DSWD aron mapasakaan og laing kaso si Mark nga illegal possession of firearms. Namagani siya i-quandre ng IS number. Dawat man siya sa kuan ma'am sa prosecutor's office. So may issue og discernment ang DS ato? Wala ma'am, largo ra na siya ma'am kay sa bag-ong kuan ma'am Republic Act akong gi-amend ang RA 9344 ang kuan ma'am ang heinous crime, mahulog naman siya heinous crime ang carnapping. Ang bata nga above 12 years old and to 15 kung makakommit siya o kanang heinous crime, pwede na siya mo kuan sa second chance ma'am. So, siguro ni gidawat ni sa prosecutor's office. Apan mato ni Justice Pampio Abarintos, basinog na misinterpret lang sa WCPD ang balaod, kay giingong di gyud makiha ang mga 14 anyos pa ubos, bisan og heinous crime pa ang ilang gibuhat. Giingong bisan og dawaton pa sa piskal ang mga kaso batok sa mga 14 anyos pa ubos, madismiss ra gihapon kini. Well, the law is very clear. If the age is 14 or less, no criminal liability ang minor. Yeah. And there is no exception whether the crime committed is a grave offense or a lesser or a light offense. So bisag murder pa na just Yeah. Tungod sa nagkadaghang kaso sa pagkalambigit sa mga minor de edad sa krimen, bisan si Justice Abarintos, uyon nga amendahon ang Juvenile Justice Act. Well, personally, I am for the prosecution of those minors, especially on heinous crimes. Yeah. Personally, I would say that I am for the amendment of the law that will punish a certain age, no? Let us say we go back to the old law na yung 12 under. 12 under. Oo, pero yung alam mo yung over 12 and over, may mga ko na yan, may mga with the present state of things now, mga marurunong na yung mga ko natin, mga bata.
Sa laing bahin daw makwestiyon karon kung doon na ba'y special treatment sa mga menor de edad nga madakpan base sa ilang itsura. Si Mark nga 14 anyos, bisan ug wa gisagol sa male and female detention cell, nakapadlock gihapon sud sa laing selda sa Police Station 2. Apan ang babaeng gwapang ng shoplift ug wa makabayad sa bar ug sa van nga giabangan nga nagpailang nga 19 anyos ug miusab sa iyang edad nga 16 anyos dihang gida sa presinto sa kapulisan, wa gyud gihold sa subang dako police station ug nakapauli ira sa ila sa Southern Leyte. Gani, nagpa-picture pa gyud ang pulis uban kaniya. Andrea Patenia, News 5. Luwas na sa Cuyao nga kahimtang ang usa ka 19 anyos nga babae human dunggaba sa iyang kapuyo kagabi human sila mag-away. Ray Pasaporte, Sugin Liming. Kasamtangang gitambalan sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang usa ka 19 anyos nga babae kinsa giunay og dunggab sa iyang kapuyo. Pasado alas 10 kagabi sa ilang Pinoy-anan sa barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Giila ang biktima nga usa ka Paula Regina, lumad nga taga Mindanao, nakaangkon kinig samad sa iyang wangkilid sa lawas. Matud ni Noy Fernando, ang silingan sa biktima nga nangayog tabang si Paula kaniya, human dunggaba sa iyang kapuyo nga nailhan lang sangan nga Noisky, usa ka driver sa rent-a-car. Nasayran nga nag-away ang mag-live-in partner sa wa pa mahitabo ang pagpanunggab. Kuan siya kanang abot kung sa trouble sila sa iyang mana niya kay magtawag na ko nawag man ang babae nga iya gidunggab ko tay. Silingan man mi akong giingkuno sa man tanaw lang ko agad-agad dugo di ako ning gidala sa ospital. Naabtan pa ni Noy Fernando ang suspek nga nagkupot og kutsilyo apan dihang iya kining gitambagan. Gisurrender sa lalaki ang gigunitan ining kutsilyo ug misibat. Wala kalibit sibat na. Sibat. Pero gikuha na mo plate number tanan. So saan daig sakya? Driver mo nagban. Tourist. So nag-away sila ganiha lang or dugay na? Wa ko kay ba o unsa ilang away. Basta ako lang tabang ra ako unsa iyang silingan. Dunay anak ang biktima ug ang suspek kinsa giapil og dala sa tambalanan. Gani gikugos na sa biktimang inahan ang iyang anak sud sa tambalanan. Gisukit-sukit na sa homicide section sa Lapu-Lapu City Police Office kung unsay hinungdan sa away nga nisamput man sa pagpanunggab. Ray Pasaporte, News 5. 10-wheeler truck natagak sa pangpang sa Barangay Obo sa lungsod sa Dalaget kagahapon sa hapon. Duha ka tawo nga nagsakay niini nangaangol. Miabot sa nahibot na hitabuan si Jinky Bargio. Gikan ining naguba nga railings paingon sa ubos nga bahin ining pangpang sa Barangay Ubos sa lungsod sa Dalagete, makita kining usa ka 6x6 nga 10-wheeler truck. Nahitabo ang insidente pasado alauna sa hapon kagahapon diyang nawad-an sa control sa manubela ang driver niini nga si Ervin Ramirez. Diin kuyog niya ang iyang pahinante nga si Jimmy Duran kinsa nakahiagom og samad sa tiyan. Si Barangay Konsehal Marlon Behona nakakita mismo sa pagkatagak sa truck. Gani siya ang labing unang mirespondi sa nitabuan ug mitabang sa mga biktima. Pag abot na mo ang siya maglihok, wala sa maglihok dahil mo tuon namin ka ng kaba. Patay na rin mo. Hilihok man siya pagkuhan. Tagtaot mo nga amo siya ka nang gihinayo ka ng bakon. Dahil ana siya, dahil nutanan siya, noon sa kuno siya. Asoy ni Duran, nag-apas sila sa oras nga makabalik sa lungsod sa Sambuan ug iyang giangkon nga kusog ang dagan sa ilang driver. Itong dalay niya, wapumi ka baos. Daan diri. Itong bagwan na tapakusog itong kusog-kusog yun itong dagan. Dugang sa opisyal sa barangay nga daghanang na aksidente sa maong dapit. Daling gida sa usa ka pribadong tambalanan si Ramirez kinsa naa karon sa Talandugong kahimtang. Jinky Bargio, News 5. Patayng lawas sa usa ka lalaki na palgang naglutaw-lutaw sa kadagatan sa Dakbayan sa Talisay. Samtang laing lalaki sab ang suway nga nagpakamatay pinaagi sa pag-ambak sa taytayan sa Mananga. Ryan Surote, Sugin Limi. Kagahapon sa udto, nabangalan sa usa ka mananagat sa sitio Kilawan, Barangay Tangkay, Dakbayan sa Talisay ang nag-utaw-utaw nga patayng lawas sa tao. Dali kining nanawag og mga taga-barangay aron makuha. Wa makaila ang residente sa maong lalaki hangtod nga miabot ang kapulisan ug maunay misusi sa patayng lawas diin ilang nakuha kining coin purse.
Pinagi sa voters ID na ilhan ng maong lalaki nga si Johnny Marbadayos, 21 anyos, taga Basak Pardo. Gituhuan nga giatake kini samtang naligo kay way nakit ang mga samad ug bunog ang kapulisan sa lawas sa maong tawo. Akong duda nga, dili niya intention nga maligo kay once maligo siya, napa man siya wallet, nagdapat siya wallet, itong yang ID napa sa alam siyang brief. Miabot sa Talisay City Police Station ang mga nagpailang kabanay sa biktima. Dihang nakitan samahan ang pitakaw ID, mihila kini kay wa siya magtuo nga waan ng iyang anak nga usa ka working student ug nagkuha sa kursong mechanical engineering. Samtang aso sa bayaw sa namatay, posible kining nagpakamatay, human nagkalali sa iyang uyab, ug katapusang nakitan kining buhi niadto pang Domingo sa buntag. Ipa-autopsy ang patayng lawas ni ini aron masuta ang tinud-anay nga hinungdan sa kamatayon ni ini. Nya gisugo na siya sa iyang mama nga paapas ako kay para mamahaw. Nya wala man na madto sa ako ang gitrabahoan. Murag nandiridam ko diya. Basta nabilin niya. Ana mo siya igsuon, yang duha ka igsuon niya giingnan nga imuha na ning cellphone do nga. Iya man ni hatag. Inyo na ning cellphone, ana man siya. Pasado alas 4 kagahapon sa hapon, giingong milayat sa Mananga Bridge ang 42 anyos nga si Fernando Segisaman nga taga Ward 3 sa lungsod sa Mindanilla. Giingong nagbarog-barog kini sa taytayan ug kahit lang nga miambak o mitugpa sa babaw nga bahin sa sapa, mikamang samtang nagmo sa kasakit sa iyang lawas. Ato sab niya itong higayuna nga duol ra ang mga sakop sa Talisay Police aron unta mong pahigayon og checkpoint. Igurang nagpaila si Fernando ug wa mo tubag kun nganong miambak siya. Gidasab dayon kini sa Talisay District Hospital apan gi-refer sa Vicente Soto Memorial Medical Center human nagsakit ang luyo ni ini. Sugilon sa mga tao nga siya ra pug kunoy ni kon ni yung kamang padaplin sa gikan sa tubig niya hukas sa daplin ba. Ryan Sorote, News 5. Nadakpan dayon sa kapulisan ang suspect sa pagtuli sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Consolacion. Samtang gipangita pa karon sa kapulisan ang suspect sa pagtuli sa LBC kinsa mausab ang suspect sa pagtuli sa 360 Pharmacy sa Bulacau kagahapon. Andrea Patanya, Sugin Limi. Gibalhog na karon sa Liloan Police Station ang gitudlo nga leader sa grupong nanuli sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Consolacion pasado alas 2 sa hapon kagahapon. Gibana-banang mukabat og 80,000 pesos ang nakuhang kwarta sa mga tulisan. Ang dinakpan giila nga si Rodolfo Caparoso Jr. alias Bulldog, 30 anyos. Siya nadakpan atul sa hot pursuit operation dito sud sa ilang panimay sa sitio Kawayanan, Barangay Yati, Liloan, 2 ka oras human sa pagpanulis. Nakuhaan kinig 357 nga revolver ug mga bala nga giingong mao'y gigamit sa pagpanulis. Si Caparoso mao'y gitudlong lookout ug leader sa grupo kinsa positibong giila sa mga nakasaksi sa krimen. Og na positively identified jud na sa ato mga witnesses diri sa gawas na mo'y lookout diri sa gawas mo'y nagbarog diha sa kilid na yes, so positively identified siya. Pila din sila kabog kahapon, sir? Agapon tulo. Ang primerong impormasyon nato duha. Pero according to the witnesses, napaikatulo ka suspect na mo'y nagbarog diha sa kilid na mo'y mopugong sa mga tao na musod na walay pasudlong na mindas anduhan na pahigayon silang pagtulis. Padayon pang gipangita ang laing duha ka kauban ni Caparoso nga mao'y nisod sa pharmacy na niun sa mga empleyado ug mikuha sa kwarta gikan sa vault ug sa cash register. Ang kunanin nila primero na misod na usa nagpalit na nagpakaron inon isip kuan customer nagpalit og tambal nya migawas. Pagbantay siguro to papanit kung gamay ng mga customers migawas og balik pag so nilang balik kuyog na tong usa nga nagdao kuan 45 armas mo to nag-declare da nilang hold up ila dayon gipasulod ang mga staff sa Rose Pharmacy dito sa usa ka kwarto na ilang gipablihan ang bolt ug ang cash drawer mo to nakuha din nila. Sa wa pamibiya ang tulo, gipanguha pa ni Caparoso ang mga cellphone sa mga customer aron di katawag sa mga pulis. Wa ma-record ang nahitabong pagpanulis kagahapon kay giingong 5 ka adlaw na nga guba ang CCTV cameras ning maong pharmacy. Wa say gwardya ni adtong higayuna kay alas 3 pa sa hapon musud ang ilang mga security guards. Kay numduman nga nahitabo ang maong pagpanulis pasado alas 2 sa hapon. Hinuon dako ang pagsalig sa kapulisan nga lig-on ang testimonya sa mga saksi alang sa kasong isang at batok ni Caparoso. Gawa sa robbery, pasakaan sa bugkasong carnapping si Caparoso. Siya ang suspect sa mga kaso sa pagpangawat og motorsiklo sa Consolacion, Liloan ug Compostela. Gihimakak ni Caparoso nga siya ang suspect sa pagpanulis apan giangkon niini nga nakapangawat na kinig mga motorsiklo. Pila man ka motor imong nakawat? Bali tulora.
Nya katong motor last na kong kuan na wala mo dito na dagin ako. Nabilin mo dito sa kuan. Ang katurang taka kong kuha sa konsihan. Ngayon na kwarta 2005. Nag-usam di ka mga last dose kahapon di ay? Alas 2 sa hapon. Huwag mo ko kalagod dito rin ko sa mua. Dito sa akong kuan ba? Sa akong uyuan nito. Sa laing bahin, padayon pa ang gipangita si Leonardo Rama ug Wendell Mendoza ang mga gitudlong suspect sa pagpanuli sa 360 Pharmacy Bulacau branch kagahapon sa Udto. Positibong giila sa mga saksi si Rama nga mausay suspect sa pagpanuli sa LBC Escario branch ni atong miaging semana. Yes, ma'am, same group na. Actually, ma'am, based on the tons of witnesses, and then, wala, ma'am, throughput sa CCTV footage. Wala ba base analysis na, ma'am, no? Although, as precedence, ma'am, the usual, you know, dalang purpose nila. Like, they engage into this small, tawag na itong small, ma'am, mga amount is because that's kwan, ma'am, mga bitaw to sustain silang mga needs, no? Mga needs, basic needs actually, ma'am. But in a sense, ma'am, na inon talang they're planning for much bigger, we cannot discount that possibility, ma'am. Samtang si Police Regional Office Director Prudencio Tom Banyas si mando sa tanang station commanders nga di mo relax sa ilang gipatumang seguridad human sa sunod-sunod nga mga pagpanuli sa Sugbo. They might be taking advantage of maybe our focus on illegal drugs. Sabi ko, huwag nila pababayaan yan. Continue to be vigilant on street crimes and robbery hold-up. And naaman tayo mga efforts to get these people who have been identified. Samtang ang kanhi presidente sa Cebu Chamber of Commerce and Industry Prudencio Hesta nanawagan sa mga sakop sa business sector sa pagpahugot sa seguridad sa ilang tagsa-tagsa ka mga establisamento aron di mabiktima. The most we can do is to encourage them. Kasi there's no law compelling them to put up security guards. Hopefully, I think the local ordinance mandating business establishment to put up CCTV can be of help. But the most we can do is to encourage them that they will be part of the security consciousness in the business area. Andrea Patenia, News 5. Nanumpa kaganihang buntag isip mga sakop sa Regional Advisory Council sa Police Regional Office 7 silang Justice Pompeo Aberintos ug Attorney Eddie Barita sud sa buhatan sa PRO7 Regional Director Prudencio Tambanyas. Ang mga sakop sa maong council mo'y magsilbing panel sa performance governance system, usa ka proyekto sa PNP diin graduhan ang nagkalain-laing police offices, pagsuta kung epektibo na ba agyod sila og nagtinarong na sa ilang trabaho. Gikinahanglan ang mga representante sa mga nagkalain-laing sektor gawas sa PNP organization mao'y naglangkob sa Regional Advisory Council. Pagsiguro nga why bias atul sa evaluation. We'll see whether the police are doing their jobs and point to them if they are not performing well in order to improve the services. We are trying to check on the activities of the whole organization, find out ways and means and how to measure the accomplishments so that have standards and then base our activities on those standards to see if we are improving. Kana ba nagpo-progress ba ang PNP in this aspect, Attorney Georgia, uyon ka ba nining pag-propose nga dunay mga security cameras ang atong tibok probinsya do na may propose karon sa Junta Provincial? I think so, Glenn. I mean, you know, it would help to kanang the security of everyone kay it's so obvious like LBC they don't have security and yet sunod-sunod, so maybe if we have all these security measures mas mahadlok sad ang mga criminal to commit those crimes. Nga timing man sa lagi nga mapahong og nanay kawat nga may tabo. Sad na ron. So dapat na po'y loro na mukuan para di jud paungon. Pero sa London
ang tanan nga mga kadalanan, mga intersections ug tanan nga mga suok doon nag CCTV cameras. Actually, di ba we have that also supposedly in the streets like mga stoplights? Isn't Wala that pa man siguro. That's why they can see if if there are accidents. Wasn't that launched a few months back that we have that? But I don't know how effective it is though. So we don't know. But I really hope that we will have that kind of security measures. It's actually for the security of everyone else also. Nya why threat na sa privacy sa usa ka tawo? Well, not really because it's in public areas. Ug nay manghihikilid sa daan. Iyan na lang sayot, Glenn. Di na problema, di ba? Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!